Istorya gid ang imong problema sa abot sa imong Bombay. Mga kandusanan, hindi man kung akong bana makakandusanan. Nagmahal naman unta ang Bombay. Iya kong gibiyaan mga kandusanan. Unya, Kaya baho daw kong ilok. Doktora, unsa may angay na kong buhaton. mga kandusanan kini si Tore. Loy jud kay negosyante ni sa Bombay. Karon mga kandusanan nagansi siya tungod sa kabahal sa Bombay. Stress na gid siya og naong. Namukog na gid in taon siya mga kandusanan.